Usa sa mga kinaiya aning mga dautan o kinaiya sa yawa, mamasangil gid na siya. Gabantay mo kana bang mga makasala ba, ipasangil na nila ngadto way sa ang ilang sala. Mao na si Hesus nga Ginoo, way sala, ginganlan sa mga makasasala og yawa. Sige, lingay mong tupad. Ingna, "Yawa ka?" Ingna ka. Pangutan-a ba? Ingna, "Yawa ka?" Sugot mo nganlag yawa. Di mo sugot. Pero naa mo isa. Oh, mga buangon ta. Naa gani tay sa pasabot, giyawaan ta. Napildi ta siyawa. Gipuy-an ta siyawa. Nya kung atong biyaan ang sala, mao nang panahon na nga naa na tay Ginoo. Muna si Jesus pag anhis kalibutan, iyang gipapahawa ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Dili lang kadtong giyawaan nga mag siyagit-siyagit, magkusgan kaayo, magbuwa pang baba. Kung dili ang mga tao ba nga naay yawa sa ilang kasing-kasing tungod kay misalig sa gahom sa tao, dili sa gahom sa Dios. Matagsalig nato sa gahom sa tao, nabuntog na ta siyawa. Kung wa kay kwarta, asa man ka mosalig? Sa gahom sa dunay kwarta o sa gahom sa Ginoo? Kita din hero, naa ra ba tay baligyag slot? Asa man ko mosalig? Sa makapalit og slot o sa kanang wa gyud palit-palit? Nisalig ko sa Ginoo nga maoy mohonghong sa kasing-kasing sa naay mga kwarta aron mopalit og slot, kay naay daghan kayong nagsigig paminaw nako aning atong wali, sige kadungog aning ato mga humili o ka mga hangyo, pero inigsulti na nato partig slot, murag wa gyoy epekto ba, kay wa patanduga ang kasing-kasing. Og mao na ang gitawag nato sala batok sa Espiritu Santo. Kana bitang mahimo natang hardened heart, kanang dili na ta kamaong maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna si Jesus niingon siya, ang sala batok sa Espiritu Santo di gid na mapasaylo, kay di man na mapapas. Nganong di man mapapas? Kay di man gyud mangayog pasaylo kining mga tawo nga nagsalig sa ilang tawhanong katakos, tawhanong gahom. Labi na gyud kung makahimo na silag sala sama anang korupsyon. Kanang korupsyon, mga tao na nga nangandoy kwarta. Nya sa ilang pagpangandoy kwarta, naghimo silag anomalya sa gobyerno or sa simbahan, unya ila nang i-justify og di gina sila moangkon nga nagkorupsyon na sila. Di ba? Mao nang di gyud mapasaylo kay di man gid sila moangkon. Kay ang pagpapas sa sala nagkinahanglan magpagpaubos, moangkon unya mo himo sa angay buhaton aron pag kana bang gitawag nato mahulipan ang kadautan nga nabukmugna tungod sa atong sala. Muna si David diri sa unang pagbasa, gidihugan siya nga hari puli adtong namatay nga hari nga si Saul. Samtang si David gidihugan na ni Samuel, batan-on pa siya, nialagad siya sa hari nga buangon kadto si Saul, masinupakon sa Ginoo, kusog kay mo justify siyang sala. Ang mga tao nagtan-aw ni David nga mao gyud ilang hero, kay bisan pag si Saul mo ilang hari, si David man mo kusog kayong mo Buntog sa ilang mga kaaway. Ug unsa may naa ni David nga nakapahimo niyang kusgan og nakapahimo niyang gamhanan batok sa ilang kaaway nga wa didto ni Saul, nga mao gyoy present nga hari? Hibaw mo? Ge, lingi ay mong tupad. Ingna, kibaw ka unsay naa ni David? Ah, wa mo maminaw des. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Sa to'y tubag nato? Ah, wa na sa wa. Ang akong kamatinud-anon og gugma magauban kaniya. Ang gipasabot ani si David. Ang kamatinud-anon ug ang gugma sa Ginoo. Kana mangong Ginoo, truth and love. God is truth, God is love. Kamo ron, unsay nag-uban ninyo? Nag-uban ba ninyo ang kamatinud-anon o gugma sa Ginoo? Di ba gyud mo mamakak? Kinsa gi wa kapamakak niining tuig 2024 hangtod karon? Kinsa ninyo dinhi ang wa pa gyud kapamakak niining 22 pa kaadlaw nga nisod ang 2024? Kinsa ninyo ang wa pa gyud kapamakak? Taas kamot. Ah, mayo na ay tulo ka buok ni Isa nya ana ra sad lang inisahan kay gaduda pa sila, ini sila time sa ha, time sa wa pa jud ko kapamakak. Oy, ang kabakakon mo'y mag-uban nato. Ah, igo din ta siyawa. Ah, gugma, gugma, sige. Kinsa ninyo dinhi nining tuig 2024, 22 pa kaadlaw milabay, nga wa gyud makasuko or makasapot sa inyong kinabuhi bisag kausa lang? Taas kamot. Tanawa, 22 pa lang kaadlaw, pildi na ta siyawa. Ngano man wa mag-uban nato ang kamatinud-anon o gugma sa Dios? Si David, nag-uban niya ang kamatinud-anon sa Dios. Ug unsa may kamatuoran nga gidawat ni David kadtong gigukod siya ni Saul kay gustong patyon? Niingon si David, "Unsa may gipangita sa hari sa Israel, patay nga iro o usa ka pulgas?" Giisip ni David ang iyang kaugalingon nga patay nga iro or usa ka pulgas. Doon na bagod na ibili kanang patay nga iro? Mubalyo mo anang iro nga maligsas daplisdan? Uy. O kay inyong iro, mubalyo mo, pero kanang makita lang kag patay nga iro ba? Uy, moingon ka hipusa na, ilabay na, ilubong na. Ana, pulgas, kanang pulgas iro, kaila mo anang pulgas iro? Oh, kakita kag pulgas, bigo hala, kanindot sa pulgas mo, ana day ka. Uy, imo nang hapak dayon na. Eh, pulgas. Oh. Ana dayon. Maunay pagtan-aw ni David sa iyang kaugalingon. Why bili? Ikaduhang kamatuoran nga gidawat ni David nga iya ganin ang gisuwat sa Psalm 23. Niingon siya, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Nituo sad si David og iyang gidawat ang kamatuoran nga kon ang Ginoo nay akong sundon, kon ang Ginoo nay mag-uban nako, wala na gyud ko'y pangitaon pa. Mao na para nako duha ka kamatuoran nga gipuy-an ni Hari David. Ako bitaw dinhi naningkamot gyud ko paghunahuna bisan pa niining tanang nahitabo ron sa atong parokya, nahitabo sa akong kaugalingon nga kapoy na kay sigig ngisi basta adto ko sa laing parokya. Kana bang piniktsura to the max gyud o nya nagsigig kuan, layog-layog diri, padir tan-aw diri, padir tan-aw diri, siging sinilpihay. Inig tapos ana tanan, anang mahumana na mga 20 minutos, mga 30 minutos usahay sigig ngisi ani ani. Nighuman ana, moingon ra gyud ko, "Lord, Imo tong tanan. Salamat sa imong paggamit nako nga nalipay sila nga nakakita og pari, nagpa-picture og pari, pero wa gyud ko'y angay. Kun ako lang, wa gyud ko'y angay. Imo ra gining kuhaon kun di nakakauyon ani. I-disown, disown. Mao na mangutana nako, "Pader, wa ka ma-stress anang imong sige kuan nga mura na kag celebrity?" Nako, disown. At the end of the day, wa gyud ko'y giangkon anang ako. Pwede ra gyud kog mamatay anytime. Di ba? Nindot atong bation kay wa gyud pressure. Di ta magsigig pa facial, dili kay ug ma-conscious na ko ana, magpa-facial na ko, akong buhok ako na ning pakuluran kay aron nindot ko tan-awon, akong pilok ako na tingali ning sumpayan kay para gyud mo nindot ko tan-awon sa kamera, kay daghan na ra bang mo picture nako inana, no? Posible ba kung ma-conscious na ko aning maong gihatag sa Ginoo nga kung tan-awon dili gyud para ako, gigamit las Ginoo karong mga panahon na para unsa man eh? Para ra gid ni slot. Para nako, para slot ra gid ni. Og kining nahitabo nako karon nga makabaligya gyud slot ako, sa ning giisip nga Ginoo ang naghimo ani. Kung di gyud tandugon sa Ginoo ang kasing-kasing sa naminaw nako, wa gyud ko'y mahimo. Oh, hilingi ay mong tupad. Ing na natandog kas gisulting Father, bahig slot. Ikaw na ba ing na? Ay na natandog ka, nya moingon gani, "Ah, okay raman, anad naman ko ana niya." Ah, oh. Sa ato pa, doon na kay yawa tingali. Pero moingon ka, "Bitaw no, sige jud tagpalit kay sus kanindot ana para gina sa simbahan." Ah, mo na ako na sang i-report ninyo ang mga nangatandog. As of yesterday, ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, padayon lang ni hinay-hinay, nahalina na tag 8,189 ka-slots, naapay 51,811 ka-slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Salamat nga nagpatandog mo sa Ginoo. Na iniingon ako nga, "Father, ako na gining i-promise, kada na gyud ko sweldo mo palit og slot nako." Ah, biliba nako ani niya. Hinaot untang panalanginan ni siya sa Ginoo. Nga sa ni text nako, "Father, unsaon ba nako pagpalit og slot nga nagkadako maning akong mga utang?" Nako kani murag di lang kumutubag ani, basig ingnon hinuon ko nga bayri, Father, bi akong utang. Pero ningon bitaw ko niya, ayaw na gyud pangutang. Sunda ang Ginoo nga wa gyud magsugo nga pangutang kamo. Ay nagyog pangutang. Ya, text din siya nako. "Unya Pader, kining akong mga estudyante, di man gyud nako makaya sa akong sweldo, makautang man gyud ko." Nako, ayaw nagpa-eskwelaha. Di ba? "Kining akong maintenance, Pader, di man ko makaya na ani, dako man kay akong maintenance." Ayaw na pag-maintenance. Ana. "Unyag mamatay ko, Pader, diretso kas langit." Oh, di ba? Nganong ato maginalisod-lisoron? Di ba? Ngano maglisod-lisod magitas kinabuhi? Ngano magpa-eskwelahon nimo imong anak din adi na mamatay, patay gyapon. Ngano maday mag-maintenance ka, di na di ka mamatay, patay gyapon. Nya wa man ka kay kaya. Nganong imo man ginang buhaton aron lang jud ka makautang, aron lang jud ka makahatag og problema sa imong isig katawo? Di ba? Maghatag-hatag lang jud kag problema sa imong isig katawo. Mo na ako, sige lang kita din higbaligyag slot kay di man ni utang. Ana ra ninyo mamalit sad mo kay ang Ginoo ra man say muhimo ni ana. Ang ato sang Healing Joy of Santo Niño, HJSN, para nis atong Sinulog celebration or Pit Senior sa nato dinhi sa atong parokya na nasa tayhalin nga 5,049 ka slots, naapay 14,951 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot ra ni. O, lain na sang pakpak atong pakpakan. Salamat kayo. Kutob ra ni sa February 3. Kuan raman 14,000 naman lang ni gato gining paliton, dali ra ni mahurot. Pero dako kay nig ikahatag nga kalipay ug pagpalambo sa atong debosyon ni Santo Niño ug transformations kasing-kasing. Tiaw ba na ninyo kung moapil mo sa atong motorcade sugod karong Huwebes ba? Ini kagabi, apil mo sa motorcade human sa misa. Alas 6 man atong misa dinhi, nobina mas. Human sa misa, magmotorcade ta. Makakita mo 34 ka kapilya nga magsigig sayaw sinulog sud sa 9 ka gabi. Oh, malipay. Tan-aw magay mo atong usara ka kuan, usara ka adlaw, hago magay ta kani 9 ka gabi. Unsa man ang ilang sinulog, ato nang gikontes-kontes, pero opportunity sa na sa pagsakripisyo og pagampo sa Ginoo, kay ang ilang litokon og ang ilang sayawon para man sa Ginoo nga si Santo Niño. 9 ka gabi nga magsigi og petisyon, mga pagampo ngadto sa Ginoo. Kung himuon is kinasingkasing sa mga nangapil ani, pastilan dako ang grasya nilang madawat. Kita sad nga magmotorcade, nga magtuyok, sakripisyo sad na. Kinahanglan sa inyong motor or inyong sakyanan nindot sa kondisyon ha, kay masakripisyo pud tayo, lisod-lisod ra basang daan ngadto. Ana, sakripisyo sad na, daghan sa tagrasyang madawat ni ana. Nya ini kapitsa 3 atong pista na gyud, ang atong lima ka barangay mohimo sa ilasang kompetisyon. Akong nadunggan, sige na silang practice karon kada gabi, sige practice, sakripisyo gyapon na. Tingali tungod sa kontes-kontes, pero ang atong tumong nga magsigig mention anang Viva Pit Señor, siging sayaw ni Señor Santo Niño, musud unta nas kasing-kasing nga atong sayawan ang Ginoo tungod kay daghang mga butang nga iyang gihatag nato. Gugma kini, gugma sa Ginoo, kay batubalani sa gugma si Santo Niño. Mao na siya ang kamatinud-anon ug ang gugma sa Dios mag-uban nato pildi ginang yawa. Ngano man ang yawa dili matinud-anon, bakakon. Butangan na nimo kamatuoran ang yawa, musibat na. Ang yawa dili mahigugmaon, pagarbuhon. Butangan na nimo gugma ang yawa, mamatay na, musibat na. Mauda na kanang pamilya gubot kay tanan, ako din ang ingnon. Kinsa man ninyo'y willing nga muhigugma ninyong tanan. Mingon ditong asawa, "Ako, pader, muhigugma gyud ko sa akong bana nga nangabit og palahubog og ning akong mga anak nga nisuyop, antuson ko ni nako." Congratulations, musugod na ng kalinaw dinis inyong balay. Ikaw mao'y agianan sa gahom sa Ginoo. Kana ra man gyud. Ana ra gyud. Nindot man sa nang magpa-deliverance ka, magpaana-ana ka tubig, mo bendisyon man sad mi ana, pero di gid na mulungtad kung wa gi usa diha nga gustong ubanan sa kamatinud-anon o gugma sa Ginoo. Naa diha ang kusog, naa diha ang gahom nga makahingilig yawa. Si David giubanan niining maong kamatuoran o gugma. Ang mga santos samang San Vicente Ferrer giubanan sad ani. Sige, lingia imong tupad. Ingna gusto kang ubanan sa kamatuoran o gugma. Ay nako no. Sugod karon din ata mamakak, din ata masuko. Di ba? Sige, nindog na ta katong gustong ubanan.